uban sa pagsaulog nato nining Domingo, itawag to Divine Mercy Sunday, ug nining ikatulong adlaw nga paglubin na pahinungod nato ni San Roque, San Vicente ug sa Balaang Cruz. Isip pagpasalamat usab sa walay kinutuban nga kaluoy sa Dios dinhi kanato. Ilakip usab nato sa atong mga pag-ampo alang sa kaayuhan sa tanang mga masakiton, panalipod sa tanang pamilya o paglig-on sa atong paglaom o pagtuo. Pinaagi sa tabang usab ni San Roque, ni San Vicente Ferrer o pinaagi sa gahom sa Balaan nga Cruz. Atong iampo usab ang kapasayloan sa atong mga sala, kaluwasan sa mga kalag sa purgatorio ug kalinaw sa tibuok kalibutan, labi na niining tuig sa paglaom 2025. Ug aron maandam kita pagsaulog ning santos nga misa atong hinumduman o hinulsulan ng atuang mga kalapasan. Kitang tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan o kaninyo mga igsuon nga nakalapas sa dako yamot sa hunahuna, sa pulong ug sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyong mga igsuon aron ninyo ikong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit.
Magampo kita. O Diyos sa kaluoy nga walay katapusan, nining bagong pagsaulog sa Pasko sa pagkabanhaw, imong gipadila abang pagtuo sa imong katawhan, dungagi ang grasya nga imong gihatag kanamo, aron makamatngon kami pag-ayo sa bahandi sa bunyag nga naghugas kanamo, sa Espiritu nga nagpakataw kanamo pag-usab, ug sa dugo ni Kristo nga nagtubos kanamo. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlo, gikan sa basahon sa mga nabuhat sa mga apostoles. Daghang mga milagro o mga butang katingalahan nga gibuhat sa mga apostoles diha sa mga tao. Nagtigom ang tanang mga magtotoo didto sa portiko ni Solomon. Walay tagagawas nga nangahas pagtipon kanila, bisan tuod gitamod sila pag-ayo sa mga tao. Apan, misamot kadaghan ang mga tao nga nanuo sa Ginoo ug nahidugang sa ilang pundok. Tungod sa gibuhat sa mga apostoles, ang mga masakiton gidala ngadto sa kadalanan o gipahigda sa mga lantay o sa mga banig, basin na lamang malandungan sila sa anino ni Pedro inig-agi niya. Ug nangabot ang daghang tao gikan sa kalungsuran nga kasikbit sa Jerusalem, nga nagdala sa ilang mga masakiton ug sa mga giyawaan, ug nangaayo silang tanan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Pasalamati ang Ginoo, kay siya mahayo. Ang iyang gugma, walay katapusan. Pasultihang balay ni Israel, ang iyang kaluoy nagalungtad sa kahangturan. Pasultihang balay ni Aaron, ang iyang kaluoy nagalungtad sa kahangturan. Pasultihang nga mahadlukon sa Ginoo, ang iyang kaluoy nagalungtad sa kahangturan. Nagkalisod-lisod ako ug nasukamod
apan gitabangan ako sa Ginoo. Ang akong kusog ug akong kaisog mao ang Ginoo. Ug siya kanhi ang akong manluluwas. Ang malipayong singgit sa kadaugan, diha sa mga tulda sa matarong. Ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod, nahimong bato sa kanto. Sa Ginoo gihimo kini kay bulungan kini, atupangan sa atong mga mata. Mao kini ang adlaw nga gihimo sa Ginoo. Maglipay kita ug magsadya dinhi niini. Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo. Ang iyang gugma walay katapusan. Kinutlo gikan sa basahon saang gipadayag. Ako si Juan nga inyong igsuon, ug sa akong pagkahiusa kang Hesus, miambit ako uban kaninyo sa iyang mga pag-antos ug sa iyang gingharian ug sa iyang pagpailog. Gilala ako ngadto sa pulo sa Patmos, tungod kay gisangyaw ko man ang pulong sa Dios ug ang kamatuoran nga gipadayag ni Hesus. Sa adlaw sa Ginoo gigamhan ako sa espiritu, ug sa akong luyo nadungog ko ang kusog nga tingog nga milanog sama sa usa ka trompeta. Mingon kini, isulat ang imong nakita ug ipadala ang sinulat mo ngadto sa 7 ka simbahan, sa Efeso, sa Esmerna, sa Pergamo, sa Tiatira, sa Sardes, sa Philadelphia, o sa Laodicea. Minili ako pagsusi kung kinsay nakigsulti kanako, o nakita ko ang 7 ka kandelero nga bulawan. Sa taliwala niini nagtindog ang daw tao nga nagsulo bisti nga sangko sa iyang tiil, o gibaksa na niyang dughan o bakus nga bulawan. Sa pagkakita ko kaniya, natumba ako sa iyang tiilan, daw patay. Unya, gitapion niya kanako ang tuo niyang kamot o miingon siya. Ayaw kahadlok, ako ang sinugdanan o ang katapusan. Ako ang buhi. Namatay ako, apan tanawa. Buhi ako og dili na gayud mamatay. Ilalom sa akong gahom ang kamatayon ug ang Hades. Isulat ang mabutang nga imong makita, ang naitabo karon ug ang naitabo unya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios.
Ang Ginoo manaa ninyo. Kinutlugikan sa Ebanghelyo, sumala ni San Juan. Sa pagkagabi na ni adtong Dominguha, nagtigom ang mga tinunan sulod sa lawak ug gitrangkahan nila ang pultahan kay nahadlok man sila sa mga kadagkuan sa mga Hudiyo. Unya mitungha si Jesus sa taliwala nila ug miingon, "Mainyo unta ang kalinaw." Human siya makasulti niini, iyang gipakita kanila ang iyang mga kamot ug ang iyang kilid. Nalipay pag-ayo ang mga tinunan sa ilang pagkakita sa Ginoo. Unya si Jesus miingon kanila pag-usab, "Mainyo unta ang kalinaw. Ingon nga gipadala ako sa Amahan, ako usab nagpadala kaninyo." Gisulti niya kini ug unya gihuypan niya sila ug giingnan, "Dawata ninyo ang Espiritu Santo. Kung pasayloon ninyo ang mga sala sa mga tao, gipasaylo kini. Kung ang ilang mga sala dili ninyo pasayloon, dili usab kini pasayloon." Si Tomas nga ginganlag kaluha, usa sa napulog duha ka tinunan. Wala mahiuban kanila sa pag-anha ni Jesus. Busa gisuginlan siya sa tubangan mga ubang mga tinunan. "Nakita namo ang Ginoo." Si Tomas mingon kanila, "Gawas kun makita ko og ikatapion ang akong tudlo sa inagian sa mga lansang diha sa iyang kamot, ug mahikap ko ang samad sa iyang kilid, dili ako mutuo." Human molabay ang usa ka semana, nagtigom na usab ang mga tinunan sulod sa lawak, ug nahiuban na kanila si Tomas. Gitrangkahan ang mga pultahan, apan mitungha si Jesus ug mibarog sa taliwala nila ug miingon, "Mainyo unta ang kalinaw." Unya miingon siya kang Tomas, "Tan-awa ang akong kamot ug hikapa kini. Hikapa usab ang samad sa akong kilid, tuo ug ayaw na pagduha-duha." Si Tomas miingon kaniya, "Ginoo ko ug Dios ko." Unya mingon si Jesus kaniya, "Mituo ka ba tungod kay nakakita ka kanako? Bulahan kadtong mutuo bisan wala makakita kanako." Ug daghan pang mga milagro nga gibuhat ni Jesus sinaksihan sa iyang mga tinunan nga wala mahisulat niining basahuna. Apan gisulat kini aron kamo mutuo nga si Jesus mao ang Mesiyas, ang anak sa Dios, ug pinaagi sa maong pagtuo makabaton kamo og kinabuhi diha sa iyang ngalan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mayong hapon kaninyong tanan. Una sa tanan, pasalamat ko ni Monsignor Vicente Topas sa iyahang pag-imbitar na ako dinhi sa inyong parokya nga mamahimong celebrant and preacher sa ikatulong adlaw sa pagnubina ninyo pahinungod sa inyong patron og sa Santa Cruz. Pag dawat ginako ani naglisod ko og nagunahon na ako kung saon ako pag sulti ng ako ang pamalandong kay nangutana ko sa opisina dito sekretary kung unsa may pistahan dito sa simbahan sa Santa Cruz, Holy Cross. Mo siya kahibaw
Sa nga basig ka ng kuan, kanang Holy Cross. Kay Holy Cross man. Nya, nagsubay-subay ko sa kanang page. Naisgutan man dito nga naapoy San Roque, naapoy San Vicente. Kung kay daghan man kaayo, kung saon man ako pag istorya, murag dugay ta human ani kung tagsa-tagsaon na to ilahang kinabuhi, no? Pero apan mangigsuon, mo na nalipay ko una sa tanan bisan tuod og adunay kakulba, no? Kay diha sa akong pagkapari wala po ko naabtig tuig. Wala pa ko'y tuig diha sa akong pagkapari naorinahan ko niadtong Agosto 2024. Niya mo na nagyapoy kakulba, no? Mga tubang sa mga tao. Pero mo na sanglit mao may tawag ang pagsangyaw sa pulong sa Dios, ang pag-alima sa katawhan sa Dios. Mao na nga ani ako karon, no? Nagmaysugon bisag nagkurog. Sa atuang pamalandong karong adlaw nga igsuon atong gisaulog ang Domingo sa Divine Mercy o Divine Mercy Sunday. Diin kini nga paghandom nato, nagpahinumdom nato nga ang dakong kaluoy sa Ginoo nga nag-awas-awas diha sa iyang pagsakripisyo sa krus. Ang iyang kinasing-kasing nga gingon nato paghatag sa iyang kaugalingon diha sa krus ay sama sa usa ka suba nga kaluoy alang kanato nga mga makasasala nga bisan tuod og dili ta angay nga kaluy-an, dili ta angay higugmaon kay kinsar man gud ta, no, mga tao. Apan ang Ginoo tungod sa iyang kinaiya nga mahigugmaon o pagkamanggiloyon mao na nga anaa siya ng krus nagsakripisyo. Apan diha sa maong pagsakripisyo mga igsuon mao kanay paagi aron kita, no, makatagamtam sa maong kaluwasan. Niya mao na mga igsuon kining kaluoy sa Dios nagdala kanato sa usa ka dakong panawagan usab. Kining gitawag nato og paglaom. Paglaom. Ang kaluoy sa Dios nag-auhag kanato diha sa paglaom. Niaging Domingo atong gisaulog ang pagkabanhaw sa Ginoo. Timaan sa tuang paglaom. Nga gikan ta nagsakripisyo, gikan nagantos, niya mo na nga niabot ta sa punto diha sa pagkabanhaw. Nga ma-realize nato nga diha po diha sa kinabuhi dili lamang puros kasakit, dili lang pud puros problema, ana say mga kalipay, ana say pagmaya, ana say pagkabanhaw mga igsuon. Samtang nagsaulog usab kita nining tuig sa paglaom, mas giauhag kita sa simbahan nga ibalik ang atong pagsalig, lig-unon ang atong pagsalig nga sa kalibutan nga puno sa kasakit, kagubot ug kasamok, ang Dios nagpadayon sa pagpangga ug pagluwas kanato. Nining ikatulong adlaw sa pagnobina nato sad ni San Roque, ni San Vicente Ferrer ug sa Balaang Cruz, makita nato ang ilang kinabuhi ug sakripisyo, mao mismo ang buhing hulagway sa kaluoy sa Dios nga gipadayag diha sa ilang kinabuhi. Kung atong tan-awon ang kinabuhi una ni San Roque sa panahon sa niadtong panahon o sa iyahang panahon nga miabot mao ang pandemya o epidemya nga mikuyanap ang mga sakit, si San Roque wala midagan, wala mo palayo, apan miduol siya sa mga masakiton. Sa iyang kunuhay o sa iyang kahuyang, nagdala siya og paglaom usab. Ang iyang presensya usa ka pagpahinumdom usab nato nga mga magtutuo nga bisan sa ilalom sa katalagman ang kaluoy sa Dios buhi gihapon. Kita nakasinati magita sa ngun taog pandemic, COVID-19. Grabe man gid to og epekto sa tuang kinabuhi, no? Nakakuha gud og term nga new normal. Bag-o nga gitawag og normal. Apan mga igsuon, kung atong i-recall,
Grabe ang kasakit sa mga tao nga napiktahan jud pag-ayo, ilabi na gid kadtong na namatian, no, naigo gyud sa COVID. Grabe ang kasakitan nga ilahang nasinati, kagulanan. Nya apan mangigsuon kining kaluoy sa Ginoo, ang gugma sa Ginoo, wala sad magpasagad pagtabang ngadto sa tao. Ug gani hangtod karon pabilin ta nga nagpadayon sa atuang kinabuhi, sa atuang pagtuo isip mga sumusunod ni Kristo. Sa kang Vicente pod, no, ang iyahang dakong kaluoy nga gipakita ngadto sa mga kabus, no, nagpuyo diha usab sa paglaom. Wala siya magtan-aw sa kakulang sa kalibutan, kundili sa kahayag nga gikan sa Dios nga anaa sa matag taong nanginahanglan. Kanabitawng dili ka mo tan-aw sa status sa katao, kundili gumikan sa gugma sa Ginoo. Gumikan sa kaluoy sa Ginoo ug dili gumikan sa status sa tao. Kay kung magbase ta sa status sa tao, nan murag conditional kaayo, no? Pero kung magbase ta sa gugma ug kaluoy sa Ginoo, no matter what it takes, padayon ra gihapon, no? Mao na nga si San Vicente, wala siya magduha-duha diya siyang pagpangalagad sa simbahan, gumikan kay nakita niya ang kahayag sa Dios diha sa sitwasyon sa usa ka tawo nga nanginahanglan. Ug sa Santa Cruz, ako walang gitagsa-tagsa, no? Nga ang atong gisaulog nining pagnubina nato sad, no, mao ang pinakadakong simbolo sa paglaom, ang krus. Ang krus nga ilhanan sa pag-antos, nahimong simbolo sa kadaugan. Kay pinaagi sa krus, napildi ni Jesus ang sala ug ang kamatayon. Busa ang krus mga igsuon, dili mao'y katapusan diha sa kinabuhi sa tao. Kini sinugdanan lamang sa bag-ong kinabuhi. Gikan sa krus, nagsugod sa bagong kinabuhi diha sa pagkabanhaw. Busa mga igsuon nining pagsaulog nato nining Divine Mercy Sunday usab ug sa atong pagsaulog nining tuig sa paglaom nga ang atong hinumduman unta kanunay nga dili kita magpabilin sa kahadlok, dili ta magpabilin sa kasubo, kundili moambak ta ngadto sa paglaom nga bisan pa sa atong mga kasaypanan ug kakulang sa kinabuhi, ang Ginoo nagbukas kanato sa bag-ong hugna sa kinabuhi. Ang Ginoo naghatag kanunay og paglaom bisan tuod ta mga tao nga mahuyang og dili perpekto. Mga igsuon sa mga kita nakadawat karon sa grasya sa kadasig ug paglaom gumikan sa dakong kaluoy ug gugma sa Dios, kita usab giawhag sa pagpaambit niini ngadto sa uban. So mangutana tas tong kaugalingon, humanta nakadawat diha sa grasya sa Ginoo, kinsa kaha ang atong gidasig usab nining panahona? Nahimo ba kitang dalan o paglaom ngadto sa uban? O nisaka ba kita sa atong krus uban ang pagsalig nga ang Dios magabanhaw kanato? Si San Roque, si San Vicente ug ang balaang krus nagdasig kanato nga mamahimong mga saksi sa Dios nung kaluoy ug niining tuig sa paglaom nga sa matag buluhaton sa kaluoy, sa matag buhat sa pagtabang, sa matag pagpasaylo, at uaging tan-awon nga nakapuyo kita sa kahayag sa paglaom dala sa pagkabanhaw sa atuang Ginoo. Ug busa mga igsuon nining pagpadayon nato ning santos nga misa, atong ipadayon ang atuang mga pag-ampo ngadto sa Ginoo pinaagi sa pag-ingon, no? Klaro jud kay na diha sa kilid nga Jesus, I trust in you. Jesus, ikaw ang among paglaom ug ang among kaluoy. Hinaot paunta, palihog manindog.
Karon atong ipadayag ato ang iniusa nga pagtuo kitang tanan. Nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan, ang makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Hesukristo, ang bugtong anak sa Dios, gianak sa Amahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, gianak dili binuhat, usag kinaiya sa Amahan. Pinaagi kaniya na ngahimo ang tanan. Tungod kanatong mga tao ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga mailawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya, namatay ug gilubong. Sa katulong adlaw nabanhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug ang magahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak. Dungan sa Amahan ug sa Anak, gisimba siya ug gihimaya. Ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Magampo kita karon sa Dios nga nahigugma pag-ayo sa kalibutan nga tungod niini iyang naghingapin nga grasya pinaagi sa pagpangama ni San Vicente Ferrer ug San Roque. Busa moingon kita, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Alang sa atong mga obispo ug mga kaparian nga magmatinud-anon sila sa pagpangalagad sa panon nga gitugyan sa ilang kamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Alang sa katawhan sa matag nasod ug pinulungan nga makakaplag na sa kagawasan ug kalinaw pinaagi sa usa ka Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Alang sa tanan nga nagkinahanglan og kaluoy ug pasaylo sa Dios nga pinaagi sa pagpangama sa atong mga patron, ipadagayday unta sa nabanhawng Kristo ang iyang naghingapin nga gugma, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Alang kanatong tanan nga sa kanunay magbaton kita og lig-on nga pagtuo ug kusog sa pagkahimong saksi sa pagkabanhaw ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Alang sa sulugoon sa Dios, halangdon Teofilo Kamomot, obispo nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Alang sa atong mga sponsors niining May Fiesta 2025 nga mahatagan sila sa Ginoong mga grasya ug maayong panglawas, magampo kita sa Ginoo. Alang sa atong mga igsuon nga mihalin na ang atong pinalanggang Santo Papa Francisco, naunta sila makadawat na unta sila sa ganti sa kinabuhing dayon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. O Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo ug lig-una ang among pagtuo sa kanunay. Magmalipayon kami nga magsangyaw sa imong pagkabanhaw. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Kalihog mga lingkod, akong gihangol at ang pilgrims, ang Ministry of Altar Servers, sa World Apostolate of Fatima, Sisters of the Sacred Heart of Jesus and Mary, with area 3 chapels, Benihan Village, Kawayan, Basco, Kalikasa, Uga Proper, Uga Tres, kuyog sa ito ang mass sponsor, Mr. and Mrs. Eric Sakulan family, sa pagkuyog sa itong offertory procession.
Mga igsuon, pagampo kamo aron nangako ang inyong sakripisyo, dawaton ta sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa iyong sakripisyo ikan sa iyong mga kamo, alang sa paglayang pagmamaya sa iyong ngalan, alang sa atong kastanan sa pagdiniyang santos na simbahan. Dawataw Ginoo ang mga halad sa imong katawhan ug sa mga bag-ong binuniagan aron ang mga nabag-o na pinaagi sa bunyag ug sa pag-ila sa imong ngalan makadangat unta sa mga kabulahanan nga walay katapusan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magmalipayon kami sa pagdahig kanimo sa tanang panahon. Apan labi na gayud niining adlawa nga mahimayaon. Kanusa si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Siya gayud ang matuod nga kordero nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Sa pagpakamatay gilaglag niya ang among kamatayon ug sa pagkabanhaw giuli niya ang among kinabuhi. Tungod niini, uban sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan, ug usab ang mga anghel sa kalangitan, niduyog pag-awit sa imno sa imong himaya, diha sa walay hunong nga pag-ingon. Santos gayud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong Espiritu, aron pagsantos ni ining mga gasa, aron mahimo kinialang kanamo, nga lawas ug dugo ni Hesu Kristo, among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini, ngadto sa iyang mga tinun-an ug mingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas, nga itugian alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, bihatag niini,
ngadto sayang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikani ini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-og tunay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula-alang kaninyo, ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini, aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himoa nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himoa nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Jose among obispo ug sa tanan nga mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Labi na gayud ang kalag sa atong pinalanggang Santo Papa Francisco ug sa tanan nga nangamatay nga atong gihandom sulod ning santos nga misa karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudoong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy kaming tanan, himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria, aginahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose, iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos, ilabi na gayud ni San Vicente Ferrer ug ni San Roque, nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag nga na kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita samahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos.
Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Karon atong ipakita ang timaan sa tuang panaginigsunay ang panagdait. Peace kanyong tanan. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dali ako angay nga mokalawat kanimo, panipamulong lamang ug mamayo ako.
Magampo kita. O Dios nga makagagahom, itugot nga ang gahom sa among pagkalawat nining Pasko, magpadayon unta sa kanunay dinhi sa among mga kasing-kasing, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Palihog manglingkod alang sa mga pasalamat o pahibalo. Aduna gihapon kitay second collection karon ato kining igahin alang sa PPCRB Sisimpil. Nagpadayon sa gihapon ang atong gipamaligya nga bag-ong lungsuranon o opisyal nga mantalaan sa Archdiocese sa Sugbo sa tatag 20 pesos ang usa. Ugma hangtod sa Mayo 3, nagmagpadayon ang ato ang ikaupat hangtod sa ikasiyam nga nobina misa sa alas 5 sa hapon. Karong Mayo 1, Huwebes, bulan sa Mahal nga Birhen Maria, giawhag ang tanan sa pagdala og mga bulak, sanglit magsugod na usab kita sa tuang Flores de Mayo. Alas 4 sa hapon, himuon ang pag-ampo sa Santos nga Rosario ug paghalad sa mga letra Ave Maria. Ug ang paghalad sa mga bulak alang sa Mahal nga Birhen, himuon human sa pag-ampo, human sa pangalawat, ug human sa Santos nga misa, isunodayon ang ato ang Holy Hour ug pagpangumpisal alang sa atong pagpangandam sa ato ang First Friday Devotion. Karong Mayo 3, Sabado, Biesperas, human sa Santos nga misa sa alas 5 sa hapon, isunodayon ang ato ang prosesyon. Giawhag ang tanang mga kapilya nga sakop sa ato ang parokya ug sa tanang mga deboto ni Señor San Roque, Señor San Vicente Ferrer ug sa balaang Santa Cruz sa pagdala sa ilang mga imahen kuyog sa prosesyon. Mayo 4, Domingo, mao ang atong kapistahan. Ang oras sa ato ang Pontifical Mass himuon sa alas 9:30 sa buntag ug ang ato ang Mass Presider Homilist mao ang si Reverend Monsignor Trinidad Daddy Silva Jr. Nining bahina atong pasalamatan ang atong mga kaigsuunan nga mihatag sa ilang oras katakos ug bahandi nga magmalampuson ang ato ang ikatulong adlaw nga misa, nobina misa. Ay by the way, ato sang i-announce ang Pilgrims Ugma. Ugma sa ato ang ikaupat nga adlaw nga misa nobina. Atong pilgrims magagikan sa Lectors and Psalmist Ministry, Migrants Families, Divine Mercy, 2000 Hail Mary with area for chapels, Abeliano sa Compound, Kabulakan, Kauswagan, Lower Kauswagan, Bilya Sakati, Lower Bilya Sakati, Santo Niño Community, nga atong choir ugma ang Rock of Ages, ato ang mass sponsors, Juliet Gerard and family with Patigi family. Ato ang Mass Presider ugma si Reverend Father Kent Darrell Gallo. So ning bahina atong pasalamatan atong kaigsunan nga mihatag silang oras katakos ug bahandi nga magmalampuson atong ikatulong adlaw nga misa nobina ang ato ang pilgrims, ang Ministry of Altar Servers, ang World Apostolate of Fatima, ang Sisters of the Sacred Heart of Jesus and Mary with area 3 chapels, Bayanihan Village, Kawayan, Baskio, Kalikasa, Obka, Prater, Obka 3. Atong choir from World Apostolate of Fatima ug sa ato ang mass sponsor, Mr. Eric Sakul and family. Tagalan itong masipang pakpak. Pasalamat. Ano sang pasalamatan ang ato ang altar decoration in church nga gikan sa mga kapilya sa area 4, Abeliano sa Compound, Bilya Sakati, ang WAF, Kauswagan og Divine Mercy Group of Prayers. Ato sang pasalamatan ang ato ang mga liturgical servers, sa ato ang mga lectors, ang Cantor of the Psalm, ang WAF nga sa atong choir, ato ang mga bag collectors, atong Ministry of Altar Servers, ang atong extra ministers of Holy Communion, ang ato ang Liturgical Arts and Environment Ministry, ang ato ang Digital Communications Ministry, kaninyong tanan nga may tambong sa ato ang ikatulong adlaw nga misa nobina. Daghan kayong salamat. Ug sa ato ang Mass Presider karong hapuna nga nagbilin kanato nga magpahinumdum kanato sa dakong kaluoy sa Ginoo nga gaawas-awas diha sa iyang
pagsakripisyo sa krus. Susama kuno sa suba ang kaluoy sa Ginoo nga kanatong mga makasasala. So nangingon siya nga ang kaluoy sa Dios nawag-awhag kanato diha sa paglaom. So diha kuno sa paglaom lig-uno nato ang atong pagsalig bisan ang kalibutan puno sa kasakit, kagubot, kasamok. Ang Dios nagpadayon sa pagpangga ug pagluwas kanato. So nagdasig kanato nga mahimong saksi nining tuig sa paglaom. So ang ato ang mas presider nga gikan sa atong silingan nga parokya, member siya sa team of pastor ug siya sad ang youth director niya. Giordinahan ni siya last August 27, 2024 dito sa Pinomongahan, Cebu. Graduate sa ni siya sa iyang master sa pastoral ministry. So ang ato ang mas presider si Reverend Father Benji C. Primor, MAPM. Taga natong masipang pakpak pasalamat. Palihog, manindog alang sa katapusang panalangin. Ang Ginoo manaka ninyo. Palihog iduko ang inyong mga ulo alang sa panalangin sa Dios. Manalangin unta kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan nining adlaw sa pagsaulog sa Pasko sa pagkabanhaw ug maluluyong manalipod kaninyo sa tanang mga pag-asdang sa sala. Amen. Amen. Ug siya nga nag-uli kaninyo diha sa kinabuhing walay katapusan pinaagi sa pagkabanhaw sa iyang bugtong anak magtugob unta kaninyo sa mga ganti sa kinabuhing walay kinutuban. Amen. Amen. Ug human sa mga adlaw sa pagpasakit sa Ginoo, sa pagsaulog ninyo sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, makadangat unta kamo nga malipayon pinaagi sa iyang panabang sa mga pangilin nga sa ulugon uban sa mga kalipay nga walay katapusan. Amen. Ug manalangin kanyo ang labing makagagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, dadaan ninyo ang gugma ug ang kalinaw ni Kristo. Alleluia, alleluia. Salamat sa Diyos. Alleluia, alleluia. Once again, tagaan tos masipang palakpakan ang Ginoo nga naghatag og kaluoy dinhi kanato. Sa
Oh, thank you. Salamat. Maayong hapon, mga igsoon ko diha kang Kristo, maayong pag-abot dinhi sa parokya sa Holy Cross, sa basak ug sa kasaulugan sa alas 6 sa hapon, gabi niining Santos nga misa. Palihog manluhod alang sa pag-ampo sa dili pa ang Santos nga misa ug sa proseso sa kanonisasyon ni Halangdon Teofilo Kamumot. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Pag-ampo sa dili pa ang misa. O Jesus ko, pinaagi sa putli o yamot nga kasing-kasing ni Maria Santissima, ihalad ko kanimo ang ako mga pag-ampo. Buhat ko kalipay og mga pag-antos niining adlaw